May buntag sa tanan ninyo diha. Ma'am, sir, bossing sa kaumahan. Na ako karon diri sa usa ka naghikay no kay gihire po unta kong luto diri sa mga dagkong kaldero pero wala na lang kumutabang kay naaman diri daghan man itig luto diri ako nakita diri usa ka kawa nga gilutoan og kanon sukad-sukad wa man jud ko ka lungag og inani nga kawa nga gitabonan rag dahon. Karon pa na ako nakita din hino nagtan-aw na lang ko sa ilahang nagvideo kay murag nabaghuan ko ba sa ako nakita kay nagduha-duha kog maluto ba di o dili. Kay sa among tan-aw katong wala maswito mahilaw man gyud ni. Nya narabay okasyon sa amo ang purok. Daghan kay mga bisita nga taga syudad. Basig magkaon og hilaw. Maoning ako sa ning tan-awon obserbahan ako ning akong nakita diri nga naglungag sila sa kanon sa kawa no. Mayong adlaw day sa inyo hadihang tanan diha, busing sa kaumahan. Mayong buntag sa inyohang tanan diha. Mao ning sa pagkakaroon no. Mao lang sa akong ipakita sa inyo ha og daghan kayong salamat ug mayong adlaw.